Sa tuig 2021, padayong nabati ang grabing epekto sa pandemya sa COVID-19 sa Mindanao. Ilabi na nga dinhi makita ang major tourist spots sa nasod. Apan taliwala sa mong hagit padayon ang paghimo og mga proyektong infrastruktura nga makatabang og dako sa sudling pagbangon sa turismo. Kini atong sayron sa akong year-end special report. Sa paglabay sa panahon, paboritong destinasyon sa mga local ug international tourists ang Mindanao. Kini tungod sa mga nindot nga tourist spots, sama sa beach resorts, scuba diving resorts, surfing, mountain climbing, nature parks, museum ug river rafting. Apan tungod sa pandemya, sulod sa duha ka tuig na karong 2021, ilabihan kining naapektuhan. Abre sarado ang mga resort ug kung abre man, limitado ang bisita nga itugot nga maakomodar. Busa, ubay-ubay usab ang mga nanarado. Niadtong Agosto, bisan sa pandemya, gipahigayon ang labing unang Mindanao-wide Tourism Official Meeting. Kini aron maplanuhan ang turismo ug marketing plan taliwala sa pandemya. Dinhi nalatag ang mga angay himuon taliwala sa pag-usab-usab sa quarantine restrictions. Gipahingusgan usab ang implementasyon sa Build program nga gilaraw nga dakong matabang aron usab mapalambo ang turismo. Sa datos sa Mindanao Development Authority, anaa sa 18.49 billion pesos nga infrastructure projects ang gitakda nga matapos sa tuig 2021. Dinhi nalakip ang mga bypass, coastal roads ug uban pa. Sa paglambo sa turismo sa Siargao Island, gitukod ang Siargao Island Tourism Sports Complex. Kini usa ka 6.3 hectare complex nga magsilbing venue sa madagkong aktibidad sa maong isla. Nobyembre dihang giinagurahan kini ni President Rodrigo Duterte. Apan usa ka bulan lang ang milabay, naguba kini sa bagyong Odette. Laing hagit na usab ang gisagubang sa turismo sa Siargao, sanglit na daot ang halos tibok isla, ilabi na mga resort. Sa Davao City, sulod sa tulo ka kwarter sa tuig 2021 nga walay turismo tungod sa COVID-19. Busa, pagbakuna sa mga tourism frontliner ang gitutukan. Dihang misaka ang ihap sa mga bakunado, mikunhod ang ihap sa positibong kaso ug miluag ang restrictions. Pinopose namin sa city government na kung pwede ma-fundingan yung ating strategic Davao City Strategic MICE Management Plan. So which granted naman sa atin. So itong plano na ito na matatapos, actually patapos na siya ngayong January and yun na parang i-validate na lang ng ating tourism sector. Ang panghinaot sa umaabot nga bag-ong tuig kung dili man mawala ang COVID-19 apan ang saktong pagdumala na lang sa sitwasyon ilabi na sa natad sa turismo aron magpadayon ang paglambo. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao Year-End Special Report.